Hi guys, welcome back. Yan, Bisaya Wonders in the house. So karon guys, duwi-duwi na patawa ka mag-video no. So sa tanang Bisaya tayo no, sa mga Secure Viners fan day, sa mga Secure Viners na follower pa-comment mo daw pero og ganahan ba mo mo tan-aw ta ulit og mga video sa Secure Viners nga atos siyang i-record or ato siyang video. So ako gi-search ang ilang channel guys, so wala naman to ilang maraming channel nila, wala na ako nakitaan. So na sila bagong channel nga karang production, Secure Viners production. So sa wala pa ka subscribe dahil sa Secure Viners, nasa ilang bagong channel na Secure Viners production, i-subscribe ninyo sila guys. Grabe kayo sila, ka pang pagod vibes kayo ni sila. So atong tanawon karon ang ilang bagong upload na Dato Nako Inday by Secure Viners production. So ang tanawon, so mo to guys ha, sa wala pa ka subscribe sa Secure Viners, i-subscribe na ninyo sila. So let's go. Dato Nako Inday na si Ko Andre si Dokyo. Let's go. Si Bobong man yun. Sagot na, namamura magkagay na monetize ako, day! Ngayon, na-monetize akong Facebook, na-earning sa akong Facebook, day! Wala pang sure diha, day! Oo, nagigitsyo. Mayo mo, Dagwait, mayo Madatok lagi ko ani, day. Sikat pag yun, nan! Day, I'm proud of you, day. Ngayon, day, nagsugod naman yung earnings, day. Parang makapalit lagi ko na kay ani, aircon nga dako. Dayong magapatukod kong mansion, 3-story, dayong magpagama kong swimming pool, nga burang kadakong dagat. Nang magpalit kong tao na akong dauban. No! Palit kong tao dauban. Legit na giday kay earning naman ni siya. So nagidagay ni day. Wala nagidagay ni day. Yung pila naman po yung earnings sa nag-imuhang Facebook. Kung last upload na ko day na ako po $0.01 day. Wala pa man tao lang kamot bisag $1. Ha? Kasi din na earnings, mo na importante diya. Nya pila puro ugi convert into peso. 57 centavos. Sus ko Ginoo, pagkagamato dili gani ka impatar ipalit og asin og bitsin itimplag lamas na yung mga ulutanon. Di mo palit kog sulom ito mon. Saan mo punin mo ng sulom? Akong isubak og lawoy. Namuha ka day. Taladay? Nakoy na una anday. Asa man ta? So naro kayo napansin sa ilang camera no. Siguro sobrang lami na kay ay tinaw na kayo ilang camera karon. Nag-upgrade na sila o gamit. Day, Content ka? kaya atong videohan ka na ko aron maka-earnings tag samot. Ay sure naman ko earnings ana. Lagi. 10% po ana. 10%. Sige, basta kaya ako ko yung gamiton. Dali ikaw una. Sige na. Ayos. Lagi ka karoy. Dali. O sige day, hana day. Mag-unsa man ko? Uso man ang sayaw-sayaw nga trending man na ron. Magsayaw-sayaw ka day ha. Kay pero kanay mo sayaw da kana lami kay day ha, kanang pinaka-best gini mo day. Sige day. Kana. 1 2 3 go. Oh. Atay Dokyo. Sayaw. Ano magkagamukan sana? Day kana tao kung sayaw nimo day katong diring gamay ba. Sige, otro. Mayo mo nag-arte yun yung mga tawanan eh. Play? Okay, 1 2 3 action. Giday, kana giday. Buwan. Pero ka day. Ibigay giday, itudo mo day. Itudo day. Kana giday. Atay Dokyo. Sige pa giday. Ilabyog day, ilabyog pa giday. Tuyok day. Kana. Kana sige, kana. Utuhi. Top. Twerk. Twerk. Nice one ka. Kana day mo viral kini day. Up. Uy. Ayaw anak day. Ano man? Mag-guide na sana day, bawal na sa Facebook day. Okay na. Wala ba ito yung kita ng akuhang kuha? Ayaw anak. Okay, thanks. Wala, sige.
Asa no? Orag. Grabe ka mo labi. Day, nan. Pak. Ay, isa no. Asa man? Ngano man ni din imo ang brief din nga basa man. Ka. Dili po na. Ko ana kana sungot ba kana Henry sudagay day tulong ng brief. Bakit kapag mi kay ani? Okay ra na, di na magkimig Naigit ka. Aw dili ra po noon ni maunsa ni siya Asay sa rin Facebook ito, pero bobo, maingon boy. gini atong viewers ani nga nakaigit ka basa man gud ka. Day. Okay ra na para mo daghan ang shares. Galing po kay viewers siya matong kuan ani. Okay na ni. Okay na na. Matay. Ito naman eh. Magagamat na ito kain konting tay. Unsa naman po? Ay, tais ko. Ay, dahil. Na kay konting tay. Unsa man na? Nakakita ka ano? Tais baka? Ay, baka. Ano man na di ay? Videohan ka na ko. Dayon. Kan anang tay baka day. Itimo. Ha? Itimo na day. Aron. Konting tinay. Tigme man kayo ng taig baka in tawon da. Kung nakatigmi anak day ng sagbot naman na tanan. Say sagot ng tahi naman na dili na muturok ug mubulak kay agi na lang ng lubon. Oo, bisan pa kung sao na sagbot yapon na manang itimo. Aron. Hoy. Iyo. Oh. Uy, di ka gana. Sayang ang Diyos. Ay, Diyos ne. Hani, sige bijuan ka na. Ako'y bidyon mo. Oh, kana. Ikaw kauna ng tae. Sige. Sige. Nara. Day, di nalaman ta ng kontitan. Ay, Papagani ka kahilam. ikaw nalaman, day. Ay sa mo tapos ko di kanini mo may guantaon sa paghago. Luod man. Load man. Ikaw ra lagi, day. Napay mangita nalaman taglaing kontintay. Mayo pa. Tala. Sayang kinatay, day. Hindi to sila kamera oh. Kahayag kayo. Ano kayo diangod magaday? Ay, day. Murag lami ni day. Hare ka, day. Ha? Unsa na pud kayo na una ni Bubong. Day, kani kay dako-dako makaglawas, day. Kat-kat aning lubi, day. Ha? Kat-kat aning lubi. No? Ano mo katkat man? Dahil pag humani mo kat-kat, day, moabot ka sa tumoy, ambak. Di ba ka napatyo? Di ba ka mamatayan na? Day, mabaw raman na kayo. Pag abot mo ng tumoy, ana, natawon mo ng ubos. Mabaw naman na kayo, day. Di ba ka Kanawa mamatayan? oh, mabaw na. Una ka naiwan sila no drone. Drone naman to. Ay, day, sige, day, sulayi, day, kat-kat, day. Sus ko Ginoo dahil pagkahabog kay ng lubiha dili pa inaanak kadagan akong problema dahil para maghikog ko. Di manahikog, day, kaning ato, day, kuntin-kuntin raman, day, pero kuntin purposes only naman, eh. Kabalo ka dahil kani imong content dahil lunod patay. Ay, nada. Kung inana imong mindset, day, di kita ani maka-million views, day. O kita mutik o risk, day, kinahanglan, ginaday. Day. Ug moamo ko ng lubiha dahil pagkahabog kayo pagtugpan ako usara ka buk akong kinabuhi. Day, dili ko pareho sug iring ng siyam ka kinabuhi. Sakto on, Di sakto ba on. ang taan na mamatay ko, day? Sus ko dili lagi ta mamatay pero pag ambak nato na puros ta bali. Tapi atong mata mong luswak matag matag aw. Magpundang taga-makuntin. Amala ka karoy di gyud kumukat ka tanan day habog kayo na. O, bijoy ko. Nala. Sige. Uli ko. O ikaw kat haring lubi. Uli ko. Adi bala ka kamuli po ko kunin mo cellphone. Ako, uli mo ka. Bijoy ko muli ka ko. Eh, ako uli mo cellphone ako pa uli mo uli po ko. Ay, ano na tayo konting ka ng luod ka. Ano ka, mayutak ka. Si Joy. Sige, pangluod pag yun. Ikaw magad. Nga naman, pero sa mahinunda ng luod ay ka na. Di ba ka na ito content? Ino ka na yung content na ikalamatay yun po. Bisan kay million views ang tana. Million views. Nagluod, ganang nawod. Sige, sige, uwigik tayo, uwigik. Uwigik yun, uwigik. Uwigik boy. Uwigik mo boy. Kana. Tanawan ninyo guys, naibaboy galing ito. Haring Bermuda guys, wala gini kakao ng pasaw na brother na siya. Sige Sino po. brother? Sige po. Lagay nga din ay. Okay na nga. Ang kuntin. Atol kayo. Ligid boy, uwigik. Uwigik, ligid. Sige, go. Go for the million views, die. Uwigik boy. Boy. Uwigik mo boy. Mga to guys no. Good vibes, good vibes. Good vibes kid sila. Maya mo dag RT si Bobong og si Dok.
Tokyo. So mga to guys, so wala pa ka-subscribe sa Sigor Viners sa ilang bagong channel. So wala ko kabalo kung anong, wala na itong ilang channel na million subscribers naman to sa una. So subscribe niyo sila. Let's go!